Oh, nanapod Jumay. Utol po. Motol po kawayan. Nya, latay na po niya sa mangga. Manukod na po mi. Putol sa kawayan. Putol sa putol. Oh. Oh, tagas kay kawayan ni putol oh. Subos oh. Ikan sa ubos. Tagas kayo. Tatas kayong sintinya lamo ang kirahon. Sa timbugata gini, lisod-lisod yun eh. Laki sa hirap yun yung bataan eh. Diyan kasi utama na may. Putla na dia. Hirap. Nah, pisi dalan ako. Na may pisi to daan punuan. Ano? Oh, na. Naman ti pisi dan. Tama-tama, layo ra ba kayo bakilid pag yun? Oh, murag pang-pang kayo. Subos sa punuan. Hirap-hirap din is kalisod din yung pinasaanay ni ron. Kaya sa kawayan, ay kumpiyansa mo, basta masangit ng tumoy yung sundang. Hey, kapyuti na. Kapyuti may. Oh. Kini bataan eh, nagdako gini sa lisod. Aning hawad kayo mga bisan trabaho ng lisod. Kabalo gid siya. Oh, kahawad kay mutol kawayan. Kay nagdako ni siya way mama. Wa na pud ang papa, layo na pud. Nakasaligan na kay siyang trabaho. Ay trabaho gamay pa. Abot mo bukid nun may pila pa mong edad? Jace pa? Yang sa trabaho na mo to, uma? May isan? Basakan? Bino. Oh, diya taman may. Bao? Operator boleh kag bao? Kargador pa gyud. Iboy. Kargador sumay, ang bugas. Bugas, deliver po deg bugas mga amo. Oh, ato di Cagayan. Cagayan mo pa dong. Tagpila ka sako. Deliver. 100 ka sako ra. Nya 100 ka sako nya. Pila ka buk kargador? Ikaw resa? Ora isa. Ikaw ra? Toy tigo duog. Duog ah. Sabi dumog yun. Dumog yun. Sabi no. Mo nang kusgan eh ka. Pero pa juga kantos mo papa. Wala pa. Kanto dito eh. Naman daw sa pakibatok. Nala dito ah. Mapay bukod to amay ay sa ubos. Tura oh. Okay. Napa oh sa niyo. Ni kana. Napa dos mo tiil. Bukog yapon na oh. Anak sa mahirap. Gamay pa mga wala na mo mama may no. Gamay oh. Mapila pa mo edad? 8. Gabi sayo kayo ng ilo si mama ni taan ni. Sugay mo trabaho. Bisan pag unsa kada kong kuan ini nang area, ya yung hagbasan hukdon yun niya. Kini tagbaw na pud meron ini saka. Parte maning bakilira pangpang man kay na sa ubos. Ha? Miluan sa to nimo. Di.
Di sa di sa ta mo kuan, di sa ta mamutol kay tagbo taghakot ni taghuman. Ayo lang tangin dalan. Kay mga buo ba to sila dia taga ang tagya diri. Yan apot lamay. Oh. Ani. Naami karon sa Lamanan. Ikiyo Kanunoy, Lamanan, Kalinan. Pati bakilera dire. Nga lugot. Lugot kay ngiriyaw. Pang kayo. Ay ngomi kawayan kay tukod mong mangga. Kanama wa man ay tumoy may. Di ang ligid kay ang punuan na nakasukad sa kuan. Oh, nakasikad dito. Mangita lang tarong kauban to sprayman kay tabangan nato ni. Oh. Bira, nya mamutol na punta niya ini guman. Katukuran tatong sintinyal kay lisod kayo. Murag hapit na mabali. Ha? Kato yung gagmay duro. Kana madawg yung nato na, dayungan ta na. Daugan dayungan nato. Daog ka nato nagbira pataas. Daog ka na, humok ron. Ha? Humok ron eh. Hindi sawani. Dako kayo na, lugos yung tagdaw ka na. Dayungan nato ni. Ha? Ito lang yung dayungan tagbabaw. Dayungan tingin na. Pati man taasa ba? Taas niyo. Hindi daw, tapos tingin nagbira, madaog ba na tugma? Hindi madaog ba? Kahi ba? Ha? Kahi. Akatong gagmay sa tuwa, nyara nagdaghan na ta. Pero gagmay ito ay. Tao katoo. Ito ako, tumoy. Sa kubanay na mo. Nadiri oh. Ikaw lay suot ninyo kay hugot kay skuha. Kuban. Hirap na nagbira ron. Ini mahirap yun ni Ron. Oh, mga kahirap. Naanamis kalisod. Bira ka ni ron, bira. Awa daw. Mo ni kanay mo ang gamay isa oh. Ay, Daw, dira daw to unang itong gamay to na to. asa. Itong dapat dito. Laslim. Mm. Gamay bitaw na, pero pati na bugatan na. Lugos na madaog. Gamay ka ganawan pero pag bira ni ron di ni dala. Di na madala ron. Oh. Kini siguro. Kini oh, dayungan tara niyo. Asa. Kini oh. Dayungan ta na ibabaw. Dayungan ta ni. Maputong muna kananya para tabang tagbira. Tama, di na madaog pati dagkuan niyo. Galon. Sige, biraw na to. Sting. Sige, bira. La, mas bira, pugong dito ka lapit, ubos. Ubos. Ubos ha. Hirap ni, hirap. Tira ka. Ya, maipit ka ha. Lagi lagi. Maipit ka ning kawayan isa, inigbiran mo. Okay. Okay, na. Dire lapit babaw kay maipit ka dia. Dire oh. Diri ko. Okay. Ge. Hirap pas lisod ni. Gamay min kawaya na bro. Kayo. Okay. Bira. Nabangin lang punuan. Ha? Natukod ang punuan. Wala. Oh, kana oh. Ay, balik ko kita. Sige, balin. Bira may. Bira gid may. Okay. Na.
Di soda eh. Baka na si Bida ron. Bida taron. Hirap tuloy, hirap. Perting kahirap. Eh, di pa nato biraw sa babaw, di man ta kaagida pang man. Nang tuan yung birahon. Sige, tira. Libra. Abot dito ni. Ha? Abot dito. Botsero. Sige. Dakop na may no, gamay man itanawon ganina. Himay pa sa. Unag pasan di ang ulo kay arong mana ta. Gi. Gi. Subay lang tanan dalan. Ha? Gi. Bisa. Taas di day oy. Oh. Kaya ra? Kutas ba? Ay samay.